Tropical Depression Falcon magakusog samtang magkaduol sa nasod. Hinon gitataw sa Pag-asa Visayas nga pabiling layo ang posibilidad nga maglandfall kini sa bisan asang dapit sa nasod. Karong Domingo sa buntag, gipaabot nga musud na ang Tropical Depression Falcon sa Philippine Area of Responsibility ug musaka na kini ngadto sa typhoon category. Subayon niini ang aminang kasadpang bahin sa nasod ug magpabiling kining anaa sa typhoon category sa pagawas niini sa Philippine Area of Responsibility karong Martes. Apan kay pakusgo niini ang hangin habagat, masinati ang mga kusog nga pag-uwan sa Western Visayas. Samtang hinay ngadto sa kasarangan nga pag-uwan ang masinati sa ubang bahin sa Kabisayan. Gipanglantawan na usab ang pagdako sa bawd karong weekend. Busa sa mga nagplanong mobiyahe o mag-island hopping, kanunay lang nga mag-monitor sa labing uwahing kasayuran gikan sa Pag-asa kay may posibilidad nga mopagawas ang Pag-asa o gale warning. Over the weekend, posible naman siya musulod sa ma-enhance na niya ang hangin nga bagat maka-apektar na ni siya. Posible na po mo pick up atong hangin na makusog-kusog. So mag-atang lang ta, monitoring lang ta sa possible mga isuan sa mga warning, gale warning.